Kasi takol nila boss niya. Atan niya. Grabe yun ah. Uy, lawas mga idol. Ang laki. Ang linaw oh. Iyo! Bunog mga idols! Wow! Wow na wow! Ang laking bunog. Kitang kita na ni oh. Huli. Good size mga idol. Uy. Ata lang Win. Jay. Nabi si Ginny. Dulo na Ginny. Ha? Kundi pa yung mordong. Dabi yung mordong. Lubaw? Aan. Oh, nagdakol! Manala. Nagpasto yun. Yan o, dami o. Yan. Yung, what's up guys? Yon. Dito na tayo sa spot. Yan o. Yan dito. Dito tayo sa ano, Asinggan. Yon, sama natin Tado, si Kay Pat, Kay Poroy, Kay Edsel. Subukan. Testing. Oh yun. Meron ako doon. Tala ba? Tawas? 4-0 at mga guys. Ano ko yung Gini? Yun. Dami nila oh. Dami oh. Nagsisiyakyatan siguro yung mga isda dito. Paran samot tayo. Wala dyan may isa. May isa nga. Diyan. Kawanan na dyan. Tigsalod na no. Tara. Isapyaman atat ta. Oh, nalit-lawan. Libog no? Natin nalibog. Kasi yung takol nila boss niya. Atan niya. Rad mo. Quality. Uy. Tingin. Pakita mo lang. Uy, sigad. Pwede isam na. Lakas ng ulan mga idol oh. Yan oh. Oh. Nakikita nyo yan? See the difference. Dito. Tingnan nyo dito. Kita dyan. Tsaka dito oh. Wala. Doon oh. Lakas doon oh. Yan nyo. Oh. Danang? Layamot. Karpanit. Dubanot ni. Butog kuputay. Ako lang yung tilapyam. Kaman tata nyo. Grabe yun ah. Tudmatan dyan. Sarap tong kangkong oh. Kuwata ako ah. Meron boss. Wala. Buhay na. Wala. Sarap pang kangkong oh. Masida ka tata eh. Ni? Kangkong chip.
kiwot oh. Alam tayo? Ayan. Sajay. Yun, tinapers. Titirahan na tayo dyan na maglapot. Uy, lawas mga idol, ang laki. Ang linaw oh. Yun! Boys in the house. Huli mga idols. Maunag sa. Pero dito positive dito na idol. Positive tayo dito positive. Aso madamo ha. Yun, yung spot mga idol. Tingnan natin kung positive. Yung fish. Mukhang negative nga. Ajay, lamos. Lamos, si Jai. Alan, Jai banda na Jai no. Manag Jai. Lord, di pa. Ajay, sirok nga Jai. Hoy. Awas. Oh, yun, tilapia. Yun, huli. Napay dyan. Bunog mga idols! Wow! Wow na wow! Ang laking bunog. Kitang-kita namin eh. Hindi na kayo nakakita ng nanguri na nakashades. Dakal na yan. Laking biya mga idol. Pag ganito lahat dito ay sulb-sulb ka. Baway ang gasolina. Dakal. Kitang-kita na. Gapo na ang GG ka na. Gapo. Diyan. Bunog mga idol. So laki. Sulit. Dito mo na. Sulit. Madimakitan. Madimakita. Siwot. Madimakitan. Dakol. Ala. Tilapia. Uy, sulit. Ayun lang. Madimakitan. Ano? Kulay! Sayang! Surun! Tatabay mo ng may timing mo. Oh, siyang. Ayan o, nino. Dami o. Ayungin lahat, ayungin. Sayot ko maya. Tinan pa ito eh. Kuha, di ba pa nanyaw? Kondik. Aje, dakal nga pa di jay. Payan. Ang bata na pigsa di ba no? Ay. Ha? Ortada. Uy, may malaki dito oh. Ano nga? Uy, laki. Huli. Balainan sa atin eh. Balainan. Turutin ko yan. Tatalang win, Jai. Nabi si Ginny. Dulo na Ginny. Ha? Ako di pa dyan mordong. Dabi yung mordong. Lubaw. Lubaw? Aan. Yung mordong na lang nga dyan nung nataya dyan. Dabi Ginny. Duwa daw. Duwa. Tudom ta daw. Duwa atoy. Tudom ta. Awan, nagdabiyag dyan may isa. Jajan. Kaya, natay. Ano, ikikita kami nun. Ay. Doon si Dana ito eh. Nagbet ni nga repeat ni. Gababaw. Amos. Ado. Laro.
Lamos yan, idol. Yan o, lamos yan o. Oh. May ano dun eh. Ay, batakam. Arjigid din, arjigid din, arjigid. Arjigid, madim malalis. Atapin na itin lamos sa lampay. Gayon. Science. Ayan. Tumabot ganun. Sige sa ko ha. Kasarapan mga idol. 3 fingers yan, makabili maliit. 3 fingers yan mga idol. Nagdakol. Nagpakatuin, nagpakatuin. Nagpakatuin mga idol. Shit, sabay. Nagpakatuin mo yung genie. Ay, salto ya. May salat natin. Sayang. Kawalan, pababa yan. Pababa. Eh, nagpapanan mo ay. Sayang. Hala? Hala? Ayong. Sana guys, tingnan. Nakarakara na. Kumala ta. Screen gano'n yata daw. Dito babagi na yun. Nakita ko. Oh, Joy, lamos. Empowered. Yon. Mga idol. Meron lumutang. Tatlong kahang plate. Yung, what's up guys? Yun, tinuhuli natin yung araw. Uy, di ba? Eto na. Tignan natin kung medyo marami. Mas marami yata ngayon ah. Mas marami. Kahapon o ngayon. Uy. Parehas, parehas. Yun o, dami din o. Yun, tadaw yung paglagyan ng ano. Paglagyan ng lamis. Sa ibang yan. Ayan, dito natin nalagay yung ano. Magpo-post ako ngayon ng ano, vlog natin mga idol. Ayan. Good size yung mga lamas natin ngayon oh. Ito yung isang alamos ha. Ha? Patay. Ay? Samot. Tatay, tatay. Ay, bunas. Kaya yung mga nagkikinis, paalay nito matibabat ko. Oo, bunas yun. Mga good size ngayon ng mga ano. Niping ikim magat pa. Yan o, dami o. Yan. Nakikibo, tapin na lipa. Ka. Yan. Good size yung mga tilapia o. Ayun, ito nagtataros yung vlog natin. Sama natin. Yan o, yan pure o. Tado, takpan mo na.